buntag. Manbuntag. Sa itong ikalagad. Pero, mga karon na sa inyong balay? Sa itong ikalagad. Wala lang mga tao sa agad dapat nyo ha? Di, sa itong ikalagad. Man dapat ang inyo bro. Ano man, kana man ka. Nagkaroon nga, kuhan ba? Ikaw, taga-asa mo ka. Dahila ba? Taga-asa mo ka. Di ako karon diri sa kuhan, di ako diri sa Luzon karon. Luzon. Sa Manila, ikaw asam ka karon. Sumaya itong ikalagad. Magkakaroon nagpuyo. Mindanao. Sa Mindanao, dapat sa? Sa Mindanao. Dapat nga kuhan bro. Unsa may ito? Saan? Makipag-sharing ka na ko? Unsa may kuan? Pwede, basta kung magkasinabot ha. Say gustong topic ni mo. Basta kay kuhan. Aman ka dapat nga kuhan karon. Unsa may gustong sa topic ni mo? Mindanao. Nagpangutana sa ko dapat. Nagpangutana sa ko dapat sa Mindanao. Unsa may gustong topic ni mo? Atong may balan karon kung asa ka nga lugar. Man dapat inyo nga lugar. Kana sayod magikukon na ibalo ka kay alang man ang alagad sa Diyos. Mamakaw, di ba? Nagpangutana sa kong address. Nagpangutana sa kong address. Kaya wala na ilabot sa tong istorya dre. Wala. Kanadlok na yung ka. Bisan og karon makidebate ko sa imo karon. Atagan taga kondisyon kung kinsa ang mapildi mapatudan nato, mapildi maputlan og dila. Madlok yung ka. Dagan man may mga alibay, kamo mga Romano Katoliko. Sa kinsa sa inyo way pili. No. Sagon sa inyong mga dahilan. Muputol yun ang dila, sir. Dagan inyong mga idahilan ba? Muputol yun ang dila, sir. Bitaw ang inyong mga pulong, bitaw mga bakak. Muputol yun ang dila, sir. Depende kung kabubuton sa Diyos. Sige, ubuton sa Diyos. Di, unsa may imong relihiyon? Unsa may relihiyon nimo dai? By the way, unsa may relihiyon nimo? Account? Unsa may Basahin ko sa akong ipika. Unsa may imong relihiyon? Mga malamon. Si Nasayon ka sa akong ipika account wala. so pagkasaid na ko na imong IP account, di mo ko hilig magtuki-tuki na imong account, saan na ko na imong account? Kuan daghan ninyo mga alibay. So dagang alibay. Mga anak yun mo sa mga inyong amahan nga pakakon. Kanang nasa San Juan 8:44. Ingnan ni Cristo asa kanang San Juan 8:44 ang giingnan ni Cristo mga anak sa yawa kinsa man na sa Batista na o Domingista. Nga mga safety debaters ba kamutanan sila Darwin Gitgano kana inyong pare. Sir. Na-high-blood magkabuntag sa'yo, sir. Sila kuan Jando Alabado bisa pagmuatbang mo sa ako raw sa niya ang atong kondisyon putlan og dila kung say pamutudan mapildi. Di, unsa man ang mamutol og dila, sir? Doktrina man na sa Batista, sir, o ikuha na sila kontak kung mas safety debater. Nagagong mga mensahe mga pagkakon. Gusto gid ay magpatay, sir. Gusto gid ay ning sobristag patay. Kana yung baba nga. Ay sa gusto ni sobristag. Unsa man ni gusto din ni sobristag patay? Angtod karon nagpabiling gyapon mo sa inyong Diba? pagkakon ba? Gusto ba kag patay kay mamay mong murag tuyo dire. Patay ba rin na yung anang putlan nagdila? Unsa man din na kanang gi-comment nimo sa kuha nga kanang gi-comment nimo sa kuang chat nga bukan ko nimo kulo unsa man na? Tungod man na sa inyong kangakuan, sa una ra ko nagsigi sa inyo panghagit sa inyo sa pagbatok sa debate ba. Pero sir, kanang imuhang kanang imuhang gi-comment sir kay detret man na sir. Okay ra gidemanda ka nako sir. Detret bisa pang muat ta sa Senado. Dili unsa Sawan. Kamu debater ta na. Okay ra dito sa Senado. Sir. Kanang imong giingon nga mamuha ka gulo sir. Detret man gina. Sa mo pagulong. Asa paminaw sa kanang imong giingon naka-record ra ba ni sir kanang imong giingon nga Kung nahadlok bisa paghihadto para nimo sa Senado.
Dito ka magkita. Ay sa ba sir, na may gustong makipag Pag ni-record. pinusilay ni mo sir. Ay sa, na may gustong pinusilay. makipag pinusilay ni mo. So, kung isa lang yung kamasabot ba? Sir, sa sabot. High blood ko punta sa'yo sir. Kani, unsaon taman ni sir. Makakuan agol man bitaw ni atong nasod bitaw tungod sa inyong kangakuanggol bitaw nga mga Sir, unsaon man kay detreat man ning imo sir. Okay ra gi demanda ka na kuan ni sir. matan. Kay sapak man is balaod, grave threat man ning imo sir. Kitrit. Sabaw ka kung say balaod sir. So may balaod. Unsa man na imong gibuhat, grave threat man gini. Pwede ka na kung ipaprisohan eh. Pwede pero presoon tasad mo. Sawan. Unsa abi asa man kun nimo prisohon be? Kay unsang rason nga nung prisohon kun nimo be? Aw na to kung kinsay magpamatudan kung kinsay kuan. Asa. Imo kung prisohon. Kung imo kung sa paminaw sa kung imo kung Paano prisohon. ako ra yung presoon? Asa? Ay mo preso magtinubuhay ta kung kinsay pamatudan nga nas kanturan. Kung imo kung prisohon unsa may sala gay kog rason. Kana inyong kung magkakon sa minsay pagminsahe. Unsa man inyong kuan? Namas ko pamatudan wala. Say baka kung pagmensahe. Dili ko magkakon dito. Namas ko pamatudan wala. Asa man na dapit nga balaod na to isandig. Laog sandig daghan pa inyong alibay. So libay imo Dito sa priso man gagon nimo. Kay karon sir, bisag unsang orasa sir, pwede ka na kung ipasikop. Bisan gani ako, pwede ta kay pasikop ba? Abi, unsa lagi balaura, asa man kung balaura nimo ipasikop. Sa balaod sa Sa atong nasod. o lagi asa dapitang artikulo kanimo kanimo klaro mo jud kanimo nagbanta na bugag putlan kuno magdila ikaduha na ning grave threat nimo Ano ha. banta pa rin na. Dinudumi na, naka-record magana. Ay perting record Banta ka. to wala. Easy ka lang, Eugene. Happy ni mo. Pataka-taka ka ramang kuan. Unsay Banta na ka ako ganiya. unsay pataka-taka. Ngalingal ka raman. Unsa Sa man inyong kang gago kay banta. Asa man ka nga lugar karon? Kay pudi ta kay pa anaan di sa ako mga kauban. nari kay kauban sir. Iga ka raman. Ito rom nang gaga. Orang yaga-yaga kadlo ka manggani kung asa ka karon nga lugar. Doktrina gyud ninyo nimo patay og tao sir. Dili na namo doktrina nga mo patay og tao. Ano mo kung panhian di unsa may yung purpose sa ngano imo unsa may purpose yung panhian Pwede mo ta kuno mo. pakasuhan sa mensahe. Kasuhan misahe. Sa man ding. Pero unsa man kasuha pud kuno sir? Pagkuan, ato na ning undangon kay wa gyapon kay klaro gis ka history. Unsa laging kasuha? Unsa laging kasuha na?